generally speaking, wa gyud tao nga gusto nga maghugaw-hugaw. Ganahan kita og limpyo. Mao na kun mukaon ta, manghunaw gyud. Normal man na, pero nay uban mga buangon sad nang kaon lang gyud nga way kuan, way panghunaw. Pero mao ginay general nga batasan, manglimpyo gyud ta sa atong balay ug uban pa. Nya kining pagpanglimpyo para sa mga Hudiyo usa ni siya kadako kaayong buhat nga nagkahulugan og kaluwasan. Anang naapil magina sa atong kuan mga common nga panultihon nga cleanliness is next to godliness. Mao na makapalangit gining pagpanglimpyo, purity. Nya usa sa mga practices sa mga Hudiyo kaning pagpatuli nga ilan na nang girelate nga ang pagpatuli, circumcision, mao ang unang paagi nga dawaton tas Ginoo kay malimpyo ta, lawas og kalag. So mao na siya ilang timaan. Si San Pablo sa unang pagbasa ningon siya di na importante ang mulimpyo nato, mao na ang atong pagtuo sa Ginoo. So mao ni ang gipropose ni San Pablo. Unsa may gibasihan? Ang gibasihan mao ang kinabuhi o gipanulti ni Kristo. Una dira sa tong ebanghelyo, ang gisulti ni Kristo, limpyuhi usa ang sulod sa inyong mga tasa ug malimpyo ang gawas. Limpyuhi usa ang inyong sulod, pasabot ang atong kasing-kasing, malimpyo ra unya na ang gawas. Tanawa, kung naay hugaw, unsa may imong buhaton, muhikap ka o mulikay? Kanang hugaw ba? Hugaw, pananglitan. Tais baboy, tais iro, nana. Unsa man, muyata ka o mulikay? Likay tao Kanang tao nga hugaw jud kayo. Kanang tao gud tog taong grasa ba? Muduol na nimo, unsa man, mugakos ka o mulikay? Normal lah, mana jud ka? Likay, di ba? Sige. Kanang mga tao nga tag-as kay garbo. Pagarbohon ba? Pero perting limpyo ha? Nindot kayo. Ligo yun niya. Napay mga pintal-pintal snaong. Limpyo yun kayo. Pero magsigig pangasaba ni mo. Kay garbohon lagi. Ano bang? Perting yung isuga ba? Hapitan na ni mong buhaton. Iyag yung koreksyonan. Kung sa man ka, mudool ka niya o mulikay? Sige, lingi ako na imong tupad. Ing na, ganahan ka mo dool na ako o mulikay. Sige, ing na ko no. Kay basig tan-aw niya ni mo, hugaw kay kagnaw. Na may mga tao god nga siging simba, pero ganahan ta mulikay. Kaya nga naman, ang ilarang external nga buhat maoy nindot, pero ang ilang kasing-kasing bati. Nya kon mao na gay nay mahitabo, mugawas gid na ang bati. Matud pa ni Kristo, kanang na ang bati sa inyong kasing-kasing mugawas gid na. Bisag unsaon pa nimo drama-drama diha, mugawas gid nang kamatuoran. Wa gyud kamatuoran nga matago forever. Mugawas gid na. Nya kinsa man ning mga buotan, ang mga tinuod nga buotan og limpyo, kanang kamaong mudawat og kamatuoran. Ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing, ang truth, kamatuoran. Matud pa ni Kristo, the truth will set you free. Muna ka nabitang mo, hisgot-hisgot ko anang pa-colors buhok, kanang pamintal-pintal snaw. Basig na ay kamatuoran sa imong kinabuhi nga gusto nimong tabunan. Bunga na sa imong kasing-kasing nga bakakon. Ang imong kasing-kasing babakakon. Mao na nga di ka kadawat sa kamatuoran nga naas gawas. Ano imong kong tutukan? Ang imong kasing-kasing ba doon na dito kuan ba doon ay galumlom dito nga kondisyon sa imong kinabuhi nga moingon ka
kutob lang dinhi ang akong ipakita nga kamatuoran. Kana lang yung nindot ko tan-awon. Naaman gina nato kanang nindot kong tan-awon. Sa una bitaw, anang naako'y mga TV mass, imbitaron man ko usahay. Nakalitan jud ko katong unang TV mass kay paghuman siya pader pagpakuan sa dito kanang sa ingana kana bang foundation lang kuno ba? Ana-anaan diri ba? Naku kalain pa di ana, di pwede diretso lang ko diyan. Misa siya ideally oy, anaon gina dito. Amo to gibutang-butangan ko diri. Paminaw na kong nagmisa na ko, hugot naman kay akong naw. di naman noon ko relax nga mo sulti kay mura naman ko hugot akong naw nya dinhi pa gibutang-butangan pa dinhi akong ngabil na ko naunsa naman ni noon murag lain naman kayo, sambol naman kay tanan. Ako kinahanglan gid ni siya o aron dili mo ang imong naong ba dili mo sinaw. Karon wa na kisa may mo foundation dito sa kwarto nako. Ala sige. Atong i-upload, daghan naman sa kay karon, wa na may mga pundasyon, mahimo ra man di ay. Di ba? Na ay na lang tabon-tabon na inyong mga naong diha. Dawatan lang ng kamatuoran. Kay maunay makalimpyo. Limpyohin na lang gud. Kaning buhok, kuan, giuba na, tina-tina pa jud ka diha. Ay na lang dawatan lang, limpyohin na lang. Limpyohin na lang ba? Kurti-kurtihan gamay kung hasol na kayo. Kurtihan lang, tupihan. Mauna na siya gud. Maturan. O mudagan po na ngadto sa imong kinabuhi. Nganong magsigi pa man yung kagyaw-yaw ng imong bana nga palahubog or nangabit or bisyoso nga bana man na nimo. Ayaw na lagyaw-yaw diha. Dawata na lang na ako ning bana palahubog. Ako ning bana hingabit kaayo. Kana dawata ka matuoran, ma-relax gyud ka. Asa imong banaday sa tapay naghigda pa siyota kay perting hubuga. Ana. Sa wala gid nimo alsaha, bugat man. Ana, di na masad kabangong animal. Ana. So imo lang nang dawaton og buhi pa, mubangon ra man na ikaugma. Di ba? Ana imo tang dag habol, habulan na nimo dito tanaw ay ukab nimo sa habol ikaugma. Gihulmigas na. Nya mao na kun mukalitag kamatay, nya hugaw ang atong kasing-kasing. Inig atubang natos Ginoo isalikway man ta. Nya mailhan sa nimong mga tao nga kanang kuan kanabitang hugaw kasing-kasing. Unsa may mga timailhan? Una, murag insecure kay na silang mga naong. Kana bang mabalakon ba? Insecure kay na. Kaya doon na may gitaguan, dili na sila relax, di na sila kamaong muangkon sa kamatuoran, insecure, kanang dali bitaw maratol, kamo, kinsa man ninyo din nga murag insecure kaayo, kana bang ratolon ba? Ay lamog tugan. Ikaduha, kaning kuan, kaning mga naigitaguan, dire, ang sunod choosy, kanang mamili ba? Kanang careful kaya na sila mupili og mga suuron sa kinabuhi. Choosy. Kay basin o niya, makaamigog maritis, matuklasan ang gitaguan. Choosy na sila muna. Muna yung choose your friends. Pero ang sugo rabas Ginoo, higugma agid ang tanan. Pero kana sila, choose your friends. O nang nindot kaya na sila batasan ngadto sa mga tao nga ilang tanaw nga mo support sa ilang gitaguan o mulikay gid na sila uga kay na sila tinagdan sa mga tao nga murag ilang tanaw mo paatubang nila sa kamatuoran. Kamo lingi ako na imong tupad. Relax ka na. Kana imong tupad ba? Relax ka? Uban ay wa mo lingi. Di gina relax. Nakanahan niya na kita sa simbahan. Niya na kita sa simbahan. Ikuang gid unta, mga relax ra gid unta ta. Labaw na to relax ka atong imong mga silingan dito, samot na. So, mao ni mga timailhana una, insecure, ratulon, daghan kay nagpanagan-an niya, mo choose na og mga friends. Ang ikatulo nga timailhan, gusto gid na sila nga ma-center of attention. Kana bang makuan sila ba
Daygon kanunay, daygon. Mag-uol gyud kay na sila sawayon. Murag para nila hugno na ang kalibutan basta sawayon. Si Kristo, ang mahal nga birhen, ang atong mga santos, dili lang gisaway, gigukod pagyod, gilutos pagyod. Pero relax ra. Relax ra sila. Kaya nga naman, nagpuyo mas kamatuuran. Pero kanang mga tao nga na, mas stress, magdepresyon na sila kung wa nay mudayeg nila. Nang daghang naghikog karon kay wa nay mo like inig post niya iyang kuan iyang diya sa cellphone sa internet wa na may mo like. So naghikog kamo ganahan gid mo nga nay mo like ninyo o relax ra mo nga kamoy magsigig like nya kamo wa gi mo like. Na ang gugma matud pa ni Saint Francis of Assisi dili gina nato pangayoon, kita mao'y muhatag sa gugma, kita mao'y muhatag og kindness, dili ta mangayo og kindness, kita mao'y muhatag og atensyon, dili kita mao'y mangayo og atensyon sa uban, kita mao'y mo care sa panginahanglan nila, dili ta magsigig pamugos nga care me. Di ba? Ayaw, ikay hatag. Na ako din naamasad ko anang kahugaw sa akong kasing-kasing, bawi-bawion ko ni siya, pinaagi sa pagpuyo sa kamatuoran, nga ako gyoy mo hatag ning kamot, hatag og unsay maayo nga gikinahanglan sa uban. Ning kamot ko nya gamito nako ang akong pagkapari para ni ana. Nya kay nagkinahanglan maron atong parokya og kwarta para patukod sa kumbento, sige kog pamaligyag slot. Ang namalit, nagpuyo na sa kamatuoran. Kanang wa mo palit, nanagana, insecure, hadlok, or nakahinaway, kana, wa mo magpuyo sa kamatuoran, kay kita usa man ta kasimbahan, usa man ta kakatilingban, usa kalawas, lisod kaayo ang tiil, dili mulakaw, bisag ang mata niingon di ko kaklaro ninduta untag ako ning padulan ni ang tiil magsigingon bahala ka diya ang kamot gusto untang mukabot kay hapit na mahog di gyud mo tikang ang tiil bisag usa na lang kaang-ang para maabot tungod lang kay galagot siya sa kamot. So ug usa ta kalawas inig-ingon di adiri panginahanglan hatag dayon. Tanang malipay ko anang mo text nako, Father, muhatag nasad ko ani kay lipay kay ko nga naanasad mo'y activity para sa mga kabos. Kanindot naman lang nga makatampo ko gamay. 1,000 ragid ni Father ang akong maabot. Nya, 1,000 pila naman kaning 5 kilo packed rice. Di ba? Nako kadako na ani. Makatabang na niglabing minus 5 ka pamilya. Nya moingon pa kang gamay kadaghanas mo smile ani nya usa ka pamilya na ay 5 ka buok anak or members 5 na ka buok ang mo smile tungod kay naay bugas naay bugas kanindot ba nya kanang ni smile nga mga kasing-kasing nakatampo ka nya kay 5 man times 5 di 25 ka tao ang imong gispa-smile sa imo lang pagtampo ni anang imong gihaguan. Ni tampo ra kag 1,000 25 ka labing minos kakasing-kasing ang niulpot sa kalipay. Ningon din Ginoo, unsay inyong gihatag sa inyong isig ka tawo, mausad na akong iuli kaninyo. I-times pagila nakog 100. O di sa to pa, 25 man to. I-times og 100. Pila naman 2,500 nga kalipay ang ibaw sa Ginoo nimo. Mao nang atong gitawag ning atong special slot og MMTL, Mother Mary's Transforming Love. Kay kani manggong pagpanghatag gugma na inikadawat nimo gugma matransform ang imong heart, ang imong gibati gikan sa kasubo ngadto sa kalipay. Wa na jud kay kasubo, sige na lang kaglipay. Tan-awa nang wa gyud mo palit og slot, kusmod gyud na sila naon.
Oh, musimba na, kusmod og naong. Inig uli, kusmod lang yapong naong. Ana, tanawan nang nipalit og slat. Di ba? Inigsod, happy na. Sala, slat na sad. Ana, lipay na sila. Iniglakaw na, happy na sad na sila. Di ba? Mao na sikreto. Ug mao na ang paglimpyo sa atong kasing-kasing. Sudla nato og gugma. Sudla nato og kaluoy. Sama usab ni Kristo nga ang iyang kasing-kasing ug ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, gugma ug kaluoy gyud ang nag-una nga mga sulod sa ilang kasing-kasing ug gipaambit na nila natong tanan.